Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gepman so khabar sa basa maranaw mga tutulan na di manggulaw la. Udin update si sagyang kaya di katidawa san sa Middle East sa kapaka mbabalag yang kaya Amerika na ugyang kaya Iran, na ugyang kaya Israel Hezbollah, na ugyang kaya Israel Gaza, na ugyang mambuhay amanan yan na Saudi Arabia ugyang kaya Yemen. So pag-update tano anto na yung mga bago kabaran iman to to na agawi iman to alungan na akad to na niya dito August 9. Shoutout ko langon na bago pakasulod ari mga pagariak sernyo sa magan. Di na pang-share ni wag yung kabar antano makanggaan pun mamati si saging apiti barangan na kabaran makapupun sa mga international news. Shout out Abdul Fatah Dilna Jr. is watching. Di tanabudip na newa na pamatian tanwag yung mga sabagi ang mga headline si sagyang kaya mga international news. After months outside public view, Iran releases footage of Mujtaba Khamenei. Eman na niya na uriyang kuno miyaka pirawlan. Adid may lay si akin niya Ali Khamenei. Mujtaba Khamenei. Eman na niya na adungo ni man to bagu footages. Udi na video niya na miyaka liunda. Oy, gitu sabab so mga tao si ko minanguna sa nga may maka perawlan na adno to so ketutula siya kini Mujtaba na miyawafat wa ya sugat ugid na negative wa da miya ka confirm on na iman to na man niya na napya ka liundera na bagu footage udi na mga tuladan wa si Mujtaba na uyag-uyagupan wa kate agyang kaya muuntod na paman na muuntod si sagyang kaya muumpala ko pa makasir katano dataro sa nga mas gita na so marata pumasabasa na tikiran sa sangongon niran manan yan na muuntod ro na disiran din bibitiaray as ordinary kan bibitiaray so ginan isa mala penutul tanon nagyang kaya precise hit Ansarullah drone target Saudi Aramco refinery in Jazan ay manan yan nakateh. Yang ko na Ansarullah, uri nagyang kaya Yemen na tinimbakiran nagyang kaya Aramco refinery sisagyang kaya manan yan na Jazan. Sama na miya kay lutad nagyang adi katido agyang kaya Saudi Arabia gugyang kaya Yemen. Mata na di kerata ginawa tayo gira mga Muslim to Muslim adi titidawa. Why? Problema si mga pagarian na dabatan yan nagaba emanan yan na pangingimasadan. Dataro piyabay ansiran. Gaza under fire, Gaza under Israeli fire. Palestinian kill children among wounded. Mata. Ebub kubati at tasagasan ang yakap wawapatang yakwa. Wala la ditakirawan mamati. US-Israeli war failed to achieve objectives in Iran, IRGC. Peter wag yang kaya manan yan na Iran, yang ko na gisukaga ya kabar. Yang ko na mission, antap, objective, yang kaya Iran, yang kaya Amerika na yang kaya Israel. Si ko, kaya pa kitidaw Iran sa yang kaya Iran, na dako na bayran nun na miya pepar, udi na miya kuwa. Israel carries out new explosion drone attack across southern Lebanon. So gyang ay man Israel nakatap yang attack yang kun nagyang kaya piti barangan adar pa sa gyang Lebanon. So manan yan na gyang Israel na pugatak ni nagyang Lebanon. Di na diyan sa di pa mumbuet. At the same time, nagyang kaya Israel na so matatago si sa gyang Gaza
na panimba kanya nagyang Gaza. Ay problema na panimba ka nagyang kaya Israel san sa Gaza na mga sibilyan. Kabud na di siya di makiti daw Hamas. Kaya no'y Hamas at tetapok sira. Away, di sira no pa ma di mangulit. Away, kabud man nakatidawa na. Shout out sa 82 live views. May takbo rin na patunay ni po ako matano sa magatos. Shout out Damdam Vlog. Pagilay ka no sa Manila. Kabud na katunisan na artista na tulad niyo. Shout out auta kong kausan, idol. Juhari. Watching from East Indy, Lanao del Norte. Kanakan sa Unayan. Kanakan sa Unayan. Nako to sira man sa Jinsan. Dara pa ikaylaya. Tamata na siya kaya dara pa ikaylaya. Gampang ikap mata. Salamat idol kataya kami man pamakinig sa ato na ini info. Hasan Rambo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kataya kami man sa Surigao City. Gana kata si Gariakan. Watching idol. Abdul Muaid Giling Pinto. Abadan Basatol. Okay, sama na 82 live views. Kana may ito abalita man to kakuan. Latesta bapiyagi nga era na kate bagu balita era na piyagi ilairan si Mojtaba kami ni gyang ota tutul gagi di panutul na era na kuan da ba mi ako para Amerika na balita to kagay wa gyang agasa na kate kuan adingo na ni labang irang na Sapula Guisa bodies recovery 1,000 still missing kauto. Ay man niyan na adna miyang recoveryran o di na miyang toto nira ng mga bangkay sa nga na miyang ito baka building. Orian yan na nilabangiran. Adong gumada madaklatan to adiran di peluluba na may missing. Langka Manguda from Iligan sir. Hasanuddin Dumato siya ko sa Davao. Napada ko sa di teblig bu sukra na balas ang Allah kaya may makatuban na ang mga dedetare tatayod ni ran sa gamayran sikandari sukaw yagan Omar Mustafa Maguindanao ako pa shoutout idol watching from Cotabato City mapipiyaka sa naribati akibati mga taga Kutawat wa gusto mga maranaw na isabu sa posda piputul losod sa tiyan. Ranaw Ragat vlogger is watching. Shout out sa nagipagari ko. Haji Najib Ramigan. Shout out sa 92. Kapakaid na kaya punta no. Bumadak balita ka sarbo ka dita no ka absent. Okay. So by the way, shout out sa na mga pagarya. Kagi madakluto miyag komenta. Kataw na kanas kanwa di mo bantay sa kabar na da banyoron labuta. Di nga kaposta na. Pakaw kita kaya sa kasisandig. Na di niyo patugo isa kawan. Rarangit o ba nga di sisintaan sa padka. Makaw kita ng kasakasisandig ka parararaka. Na di subhanallah. With na kataw na kanas kanwa follower kabar. Knaba niyo tatago sa ginawa. Yang na disan di berang-berang yan hindi pa manutul na sulangatig na kanabatanuanan followers, kanabanan naka-follow, kanabanan kuan. Inwari naka-follow katanwa, kataon yan sa kaya pa magpadatan. Kanaba niyang tatago sa ginawa. Jamil Ompar, Jamal Sigayan, mata. Skyline Didagan, idol malakas ulan dito sa siya sa kuha na san sa Los Baños di na san sa Manila matano to sa kuha na
Tuno to yung di sige Vilma Santos namata no to malabaha. Nakategi si Paki. Dani Makabangon. Kuya M Vlog, shout out Torkasan. Jamal Mustafa, shout out from Buena Vista, Agusan del Norte. Hirap pa bati ako sa Agusan. Nabagina na rin sumadakalain peron. Akalek Umbawa Ansari, pa-shout out from Antipolo City. Salam idol from Ilocos Norte, Mox Barwa, na 103. Ari Mox Barwa, Jamail Makalaba. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Gitu. Punan tanwag yang kabar. Precise hit. Ansarul drone target Saudi Aramco refinery in Jazan. Giyangay ko na precise. Tunay ni. Miya kamantok. Wah, udi na miya kasugat pipi nagumala. Agiyang gaya kaya panimbak. Udi na kaya taka drone. Giyang gaya man na Yemen san sa Saudi Aramco refinery san sa Jazan. So mga tagsa na Saudi nakataw nila ng Jazan. Pangalian na pekenam. Anissa M. Palangi. Shout out kanusa. Yemeni drone target Aramco refinery. The Yemen Armed Forces affiliated with Ansarullah movement announced on Sunday that they had carried out a drone operation targeting Saudi Aramco refinery in Jazan, southwestern Saudi Arabia. Yang ay ko na Yemen Armed Forces. Naayamanan yan na pianargitiran ko ang mga drone. Agyang kanan, sa ko sandi. Ang sandi man to? Kagiya. Sama no to na kagiya. Ano ko to so carry out. Ininggulalan nila na mga operation. Kaya pamumbera na drone. San sa gyang kanan na miyatero as Saudi Aramco refinery. San sa Jazan, southwestern Saudi Arabia. So yaman na yan naginan so refinery. When you say refinery na katon yun. Yaman na yan na kaya man na masusuag yung nagasolina na kanabab sigba. Kanabab na sigba. Kaya katawi ko sa na lapotan na lapot. Nagina ni barato na makasasayan sa tubo. Gina, saya. Na, madalaman na masusuanan at man po itatarong pungiran. Ada tarong bulawan. Andon matatabo. Kanabo kumalot takasan. Nabati ka gasolina din. Di. Adman bu mga punto sa adman bu mga darpasan so pangilay sa bulawan example para gibo ka sa butitan ron upama na akate adna refinery si adna gasolina si nakalot niran uway datag no kakalot sa umba pakaito ang abid no pama nakanaba si kabukusan sa bubo kaya kaswaya na kumalot kasi upama makamasa na sunggir anap ki sunggir susup niya ng utang balaw sa bala so sa timan imbangawan na kita mga tubo na kikigiraw si inap susupan yan. Kanababay barat na mga san kumalot na gasolina di. Ad mambu mata mapapantosan na ad na gasolina. Na. Ayap susupan roon na lapot. Lapot pamana so lapot kapakayaw dud na gito na. Mapasad gito di ran ro di prepay ni ran ro. Wait ni ran ko refinery na so refinery na alasud ni ran na datarop katamakan. Adnap ka lubudan ng ro sa manan yan na datarwig na makapuon ro man adman na itmix na di imbaluya gasolina. So gina ni katawi ko san inuad na mga refinery. Kanaba guni nasa nakasabot ako ron natumpak kasa naman bu na miniburan butag yung gasolina. So ad nasabag giti katawi niyan datar sa kan man buguin ni. Na di. Agiti maulawlan yan. Ana mga pipe yan sa di dalam. Aki susunggir bupam pagila kanina ng utalapot. Na matagusag yang oto adam truck na waitan niya man sa kota refinery. Ari Yasser Makayan paninta may piyakano san sa kota batwari insan. Ansarullah military spokesperson Brigadier General Yahya Sari said the operation successfully struck the refinery and achieved a precise hit. Peter Wagyang spokesperson. Agyang kayamanan niya na Ansarullah Group. Udi nagyang kaya Yemen military.
Asya kinya Brigadier General Yahya Sari na pitero ira nagyang kaya operation ay ninggulalan nira no di na kaya pangatakiran adron sa Saudi Arabia na miya kamantok precise hit ay mana niyan na miya tunay pedang precise di mo to apa mana miya sugat piya miya kaya manto kaniran according to Sari, the strike was carried out response to Saudi reconnaissance drone incursion into Yemen airspace over the province of Saada and Hijaz. Pitero yakin niya Sari, giyang atingin na ininggulala nami. Kaya kami sa giyang kanan na Aramco, refinery na sabo pa Sa sao-sao pa mi sa Saudi Arabia, asiran mambu sa Saudi Arabia, na piyang atak kami ran siya mga emanan niya na mga plane, apian yung bakiran na giyang kaya darpa Saada, san sa Hijaz, province of Saada, Hijaz. Na emanan niya na adun ko na miya tunay ni si kung sa giyang kalangitan niran na inatak sira no nagyang kayang incursion into Yemeni airspace ay manan niyan na inatakiran ko nagyang kaya Yemen through sa manan niyan na tunay ni sa kalangitan so manuto na kapakaya miya kataduro sa mga jet fighter aging mga aeroplano aging Saudi Arabia na miyan ibak sirano mo sa another pa. So dito isa ba papitero yakin ay Sari ay manan yan na sao pa miya response miya sa aging Saudi Arabia. The announcement follows statement from Saudi Arabia Energy Ministry earlier on Sunday reporting that fire had broken out at facility belong to Saudi Aramco Jazan refinery. So giyay kaya confirm yan agiyang kaya Saudi Arabia na miya katero agiyang kaya energy ministry ran san sa Saudi Arabia amya panutulian piya kalangkapian iman tuwa tigyan na kapipita earlier sa giya kapipita sa giyang kaya manan niyan alungan akad na miya panutulian na manan niyan na adna tigyan fire had broken adna tigyan na ketotong si sa giyang kaya Saudi Aramco facility belong to adna tigyan na ketotong mga facility mga darpa udi na building agi etigyan na rakai aging kaya ay manan niyan na Saudi Aramco san sa Jazan man aging refinery so source sa giyang katero na gid mismo Saudi Arabia Foreign Energy Ministry ay manan yan na mailay ko naging tuakap ketutong aging oil refinery san sa Jazan belong to Saudi Aramco. The ministry said Aramco's industrial security firefighting team extinguished the blaze and that no injuries were reported. Ay manan yan na pitero aging ministry. Padsa pitero yan. Agyan nga iya, tigyan na yamanan yan. Na mga firefighting. Yamanan yan na mga tunasurok tanuron siya. Mga fireman. Yung tigyan na pa mga firefighting team. Yamanan yan, nagyan nga iya Bureau of Fire. Na extinguish the blaze. Na, yamanan yan na piarangiran. Piarangiran nagyan nga iya blaze. Katutong nagumya panutulad abong ko na injury. So alhamdulillah da ko na injury ron. Niya angalon udi na da miya matay ron. Pitero pa naging minister with na melera na miya tututong ugiid na miya parangbu agi ang kaya firefighting team. Blockade for blockade. The operation came amid broader military escalation between Sana'a and Riyadh following the collapse of the truce that had largely contained direct hostilities since 2022. Giyang kaya tigyan na di ka pakatidawa. Agiyang kaya makambubala. Agiyang Riyadh. Uri na agiyang Riyadh. Agiyang Sana'a. Emanan niyan. Saudi Arabia. Agiyang Yemen. Na miyakala. Military escalation between Sana'a. Miyakala tigyan. So diran di ka pakatidawa. Uriyan na tigyan o kaya collapse. Manan niyan na pisto o na agreement between Yemen o Saudi Arabia. Agwan ko si Joe Biden, yaman na niya na president sa Amerika na
piasa dia naging Yemen nagugyang nga Saudi Arabia miya kapirma isira. So miya panutula kanutos ko miya kapira gawi 2002, 2023, 24, 25, 26. Man niya na almost 4 years agi nga nakiya pasadakiran since the time of Joe Biden. Kasusubibay na kanaya. Babaguay. Kapag miya nagyupan. Na niyan na aya kaya binasaw to nagyong ko to ba tiyo na last miya kadud na ikapito gawi na piya mong buwan na Saudi Arabia nga na airport sa Sanaa. Nasukya pa mong bera no na somiyaw pa Yemen na somiyaw pa Saudi na misiw pa sira. Gyan ay Yemen na panimbak niya na lang na oil refinery san. Ginan. Yan Saudi Arabia na katatan na inatagyan na nga ng mga derpasan sa nga na namin at terukagi. Awyan nga na airport. So gyan ni kaya ko lapsyan. Ano ba tanong pagapili Yemen? Kaya tanong di panitul na so facts. So miyaw lawla. Why? May ako na tigiwa bata anti-Saudi na maratay paras. At akidata so akidera na bata sira na ipangataka. Ay mata na sa job ko batiata na di tadi panutulan. Sabi pro, saging diran di ka pa ka, yung Saudi o Yemen, nadiran di ka pa kang girawa sa missile na mga drone. Ako ka pangatak mang bu Saudi, kagi madakal siya ni jet fighter. Why? Naging ayamanan niya na Yemen na bilakiran. Ging blakid to blakid yung aranan. Ayamanan niya na inatangan niran, inalangan niran. Agi ang kaya Red Sea. Kagiya makapira ko matero neno ka para si ko doon pan makanag. Manan yan na ging Saudi Arabia na dekat siran ging na Yemen na yan na Saudi Arabia ya. Wina ya Saudi Arabia na miya katasta sa taman rudin sa Egypt. Manan yan na pata ita kapag ging Yemen. Na pasumpa tangan na gitu kapag yan sa kata sa Saudi. Kapram sa giyang kana giyang mambu Yemen na ginanim bungawan nga na Red Sea. Agi nga na Red Sea paman na makapupo nga sa Indian Ocean. Why? Udi na siya na Strait of Hormuz. Naroon na Indian Ocean. Napamasit makapupo sa Pilipinas na santano pa kapoon na sultano sa Red Sea na ayang pagampagan niyang bungawan yan na giyang nga iya Yemen. Na malpas ka Yemen na Saudi Arabia. Na iya pagkukita niyo na Red Sea. Nakataon tanong Red Sea na nadataro lawasay. Kenapa mano ba lawasay? Mala, uwid na magigiro ro. Kenapa maulad? Kamatas, kada pakala nga sulawasay gupama. Why? Mana niya na sa Yemen, Saudi Arabia, naging bungawan niya ng Yemen. Na taman ro doon, na pa na Saudi Arabia na matas. Why? Akadagangad no pa Red Sea. Why? Makakakadag sa Red Sea. Namapasad na Egypt. Namapasad sa Egypt na Palestine. Namapasad sa Palestine na Israel. Naginan niya, mana niya na iplaulad sa Europe. Aginan so Mediterranean Sea. Why? Mediterranean Sea na sa sabala na Indian Sea. Santa no mapad sa nga Indian Sea papunta ron sa Pilipinas. Pamakasita no sa Yemen. So gito isabab, umani sumagad sa nabarko kagya aya ipiliwa Saudi Arabia na sa Indian Sea. Saya sa ipsugod yun nagyang aya mana niya na Yemen. Na daatsuy sa Saudi Arabia. San sirang pagkawakit ka? Umukit sirang siya sa kawanan sa Mediterranean Sea na pera takap. Akawatan yan. Mas marami siya. So, yung mana niya, nagiti sabab, ay man to na niyakalaatan to so gasolina. Kagiya, di tanong pa kakwa sa, ay manap ko sa gasolina san na Strait of Hormuz, na malusod sa Strait of Hormuz na tunay ni, malusod sa Strait of Hormuz na paganay na Iran, Dubai, United Arab Emirates, Kuwait, Qatar, Kuwait, Bahrain, Iraq. Ginan. Naginat kisul sa Strait of Hormuz. Now di ka rusul, uway, nasya ka pa kasul, salakaw mambuyo kita, agi nga iya Saudi, agi na Red Sea. Ito isa ba pa, so gasolina, nadikyu kita. Guni ko di pa kasuldataw, sa giyang edi ka pa kasuldataw, sa ayamanan yan, na Strait of Hormuz, nasya tanup ko sa Saudi Arabia. Ito isa ba pa, bapiapan mitido siran roo sa Strait of Hormuz. Nakapakaya pupakaw kita nga ya gasolina sa Saudi Arabia.
Mara paman na bitido sila sa Strait of Hormuz, nasupku sa gasolina sa Saudi Arabia na kanaba affected. Dito sa bapya di sila manitido kami kapirad na ulan, nada kaklosan na Strait of Hormuz. Na so gasolina sina kanaba ka paman na dapman matakap kay giya sipa ako ataw sa mana niya na Saudi Arabia. Ikadua na san sa Russia. So ginan are mga pagarya nya taman tanosa. So ay ako nakiakulap sa giyang kaya usapan. Kami ati man na maridu ya giyang Yemen o Saudi Arabia. Pana datano pan na sabut na disiran di paman na disiran surut. Banga di ko na rin mambuso anto na sumatatago sa kita buso ay maanan niyan na sumiyagumba sa Makkah, makapupon sa Yemen. Naginan man. Naginan ni mo, ginan ni paman ni punro na sa taman ni man to. Anta, di ba ad na barata makapupon sa Yemen na gumiubat sa Saudi Arabia. Tunaw to so mialuyan sa Quran. Ay maanan niyan ay yang ato na mga papano ko. Ito mga papano ko. Why? So wala. Why? Disclaimer tanusan. Na gito. So kaya pasada kira naging Amerika sa 2022 President Joe Biden. Namadid may pa sa tudi gati dawa. Oy. So ay manan yan na giyang ay kaya pakakapta si Roma na actually na sa Joe Biden president sa Amerika. Na may split man na kwan Saudi agugiyang kanaba totally may split ugid na so pamang ni Joe Biden na dakirang bagan niya kini Bin Salman. Uwi naman to na sami do siya ki ini Trump kabasta di ganyan kegaga na penggaksangan yan. Ilan yung mana ilan yung mana kuan China. Why? Diran kegaga China na penggaksanira na China na dipakigak sa China ka di maguguto-guto. Nila nga siya ki ini tunay ni Trump. Miya kapamisita sa mana niya na sa Putin. Balong amang kerangan. Away, basta di ganyan kalapan eh, pangginawa ganyan. Ginan ni taktikera. Away, so gito. So kaya pakabagra nga koneksyon na Saudi. Away, namia ginga Saudi, namia ad nang oto pamang ni na Saudi makambuel siran sa nuclear weapon mambu. Away. So just last week, nakiapirma ng oto agreement between America ug ginga Saudi. Ginga Saudi naman to na kapag na pambali ka support na Saudi Arabia, support na ayamanan yan na Amerika. So, sama na kaya perman no to. But miya kadudu gawin na yung Saudi, tinimba kaya nagyang kaya Yemen. Sa, da maraya ga sabab kao to. Na, after 5 days man, yung Saudi Arabia, yung kaya Amerika, giubatira man nagyang na mga siya, mga mujahidin, san sa Iraq. Awalo to ka probinsya agiubatiran sana joint operation na Amerika ug na Saudi. Just recently, last week, aki ang ulaulan niya. Aya minibugup man oy sa Saudi Arabia nakagay. Pinirma na gyang utwa kagay wisa gawi. Na pinirma man nagyang ta trilateral agreement between the three. Ama na niyan na Turkey, Pakistan ug Saudi Arabia. Aya ko na aya slogan ni Ranro na laban ng isa ay laban ng lahat. Giti ko ni Ranro. For security purposes. So yaman na niyan namin bagbagragi nga iya. Yaman na niyan naging kapkila tanuron na di imbagbagra agyang nga iya ame Saudi Arabia. Pigmugbo na da pagipagilya. Pigmugbo sa kanoy labiro na mataw. Giyang Saudi na kanaba sumiya nga una sana pa kuan. King nakanabayran pamikiran ni Basiran paman na iperpanga ginawaran sa nga di ka pamagagawa sa nga mga puwersa. Na iman tubo sa gina time Muhammad bin Salman kapag neron na si Muhammad bin Salman namiyap ka nagitaon sa TV. Yan nagakanon mismo sa TV. Ay man niyan andaman na ako niya manan yan na maging open-minded sa mga tao si sa ginga Saudi Arabia. Ano man ay ginga Saudi Arabia, nakapamisita ng mga tao. Ay man niya ng bulan niya na tourist spot, agi nga man niya na Saudi Arabia. Na di man. Kaso ka ba sa Korkanwa,
Bapia sirambud na ki iiga sa 24 hours nadiran malangan gusto ang pera-kiran sa Saudi. Nabayarang kailangan sa pera. Na, pinutul na kanay ka para ma-follow niyo wag nga maulaw-lay man to. So, gito ba? Ito yung pinakalatest. Ayaman na niya na trilateral agreement. Ayaman na niya na sukalaban wisa, nakalaban no talo. Why? Nasunggubat ako wisa nang hindi pin sa ano talo. Gina. All for one for all. Ito yung katulang diyan. In July, Ansarullah announced that the truce with Saudi Arabia had indeed and subsequently imposed what they describe as a maritime blockade on shipping. So, reno kaya timba ka agyang kaya Saudi Arabia sa Yemen, na sumiop man buhay Yemen, na meleta no ay siya pa na Yemen na airport sa Abha. Wala mo to. Di ko ribat. Na, misomia pa Saudi Arabia, iman to na tigma na, oriano to na, piyakaliun da agyang Ansarullah Group, iman to atigin na dia mi pakaukit nami. Sisagi nga karagatan nami barko Saudi Arabia. So ginan ni di ka pagut taga Saudi Arabia. Sabab sadiran ka tagalubasiran okay to ka home court agi nga Yemen. So madakal na miya kaya pamumbo sa na Yemen miya panutuli sa ko isa gawi o isa ko miya matlo gawi na labi 20 barko agi nga yamanan yan na Amerika Saudi Arabia na miya katras ka di pakalawang na madakla miya nga tututungon ginan ni maanagi nga blockade to blockade yamanan yan na bebelaki nga niran diran di pamagayanan da pa bebelak niran agi nga na Red Sea gapaon agi nga Yemen. So ginan Sana has framed its operation around the equation of blockade for blockade and escalation to escalation, presenting them as a response to the block imposed on Yemen and renewed Saudi military action. Sabab sana tigagyang aya Yemen, sagyang adir kami di ka panimba kagyang aya Saudi, na iman to na yaman bu ini-impusami, ayaman bu iman to tindigami, na pagalangan nami agyang kaya Red Sea. Sangga karagatan ni ran sada bayranon pakaw kita mga barko a Saudi Arabia. Ikadua tigyan agyang kaya escalation to escalation. Ayaman na niyan na katimba kabu, ayaman na niyan na isimbaga mikiran. Shout out Gakap TV. Shout out sa Marantaw. Ay mala na pangninta ko wala miran pa sa gingan ng mayor ka kay Gakap. Adin bes guro tobil ka. Amyang buhay ka. Kalanganan na nga rin sa tubil. At hindi pa, umani problema ra ka na, umani tubila na ka no. Na makagiraw sugas man na mata na ka, baka may nga bidaan. Na mata na, kedubli. 50-50. Uwid na, okay no to. O patakataw na, ati dugatos. Kanabid no to mala. Ari, kuwan, Gakap. Shoutout ra ka sa no. Take siya nga tawag yung nga buwag guru akan, Agakap. Okay, siya shoutout na kasi kuwan, nabus ka Mayor Akira. Yung amang bumarantaw na kuwan, eman na niyan na growing municipality. Ayaman nakapian niya ni Mantugakap. Nagyang sagiran, agugyan ka marantaw, na disiran di ikuya. Disiran di kuya na mapya na nakakuya. Kaya man na niya nakakuya ko mapya. Kakuya ko kagup ko mandarlata. Wena, salute you. Mapya di ang kakilala sa sagiran. Malas ututulan ro ka sa nga ipumugay nga mga relief. O mga pobre. Panita ko Allah agina ni Mitataros. Mahdi. Wah. So, sabab sa natigag yung Yemen na iman to na iman buwan. Tindigami. Adi mi pakyo kita naging Red Sea. Nagwi man to na escalation. Ay man na niyan na escalation to escalation. Kapagataka. Kapagataka. Mahdi al-Mashat, head of Yemen Supreme Political Council, warned earlier this week that any country participating alongside Saudi Arabia in military operation or blockade
against Yemen would itself be treated as an aggressor. Pero yakin niya Mahdi, agis kanyan sumapuro agyan kaya Yemen Supreme Political Council. Isa ini ko dadato ni Ranro. Amalo among kirangan na kawan, HID, skanya ni mapuro at tigin nagya Supreme Political Council. Oy. Pero yan. Shoutout terkasan na Boss Akira. Ate, di ko nimentay sa mayor tano sa kawan. Marantaw. Gitu ba? Paman na ging marantaw mambuna ko na. Di maki keteda ko mapia. Ikadua na Muhammad Ali Balindung. Na matang aki pakiwata. Gina na maintain na 50 star ka. Kata wata ayaw kuan. Wata ayaw kini ang ata so sirpat yan na di pagran mambu sa MP. Ito na to na 8 district area Malabang. Wah. Atas wata yan. Pakiwata na kanaya. Bigyan ako niya sa star 50. Mana na dapat na 1,000. Ito mo ginyuraran. Wah, sige nga amarantaw na kuwan. Paggawin niya sa mga tao educational ya. Paba na kabay aging sa marantaw na ka-educate ka-modern aging kayamanan niya na marantaw. Manto na niya kade sukar sada. Ya kada kalso kuan ro kawayagan ro. Ilang malong amang kirangan na marawi na si di siap sa marantaw. Wana just imagine na so mga buo-buo na ro sa marantaw. So ginan na mga fire trackeran so kaprumutayran sa giyang kaya marantaw na di raning gustuhan sa malagasto. Datariman na Ramadan na disiran disiran mambudi ko diran mau pa kay to na ginawaran. Awah. Kaya ba kung na kaibigan Muhammad Ali Balindung sa kuwan. Star na katay adi kan keto nimbuti anak. Shout out kay kuwan, paninta ko Allah ari kuwan, kuya. Amer Gari Alonto Balindung. Skanya ni 8 nominee IUBGP san sa kuan 8 district nde siya kini kuan Gary Balindung miyaw na vice mayor si sagyang Malabang niya ka assume na mayor sa Malabang paganin na vice mayor kanya na niya ka assume sa mayor niya ka 1 year ndo to. So tuloy-tuloy pasud niya si serbisyo ko mapasang ikapamasad sa ridu. Baya panurugan na watching. Aya midjuri Kuya Gary nakapamasad sa ridu. Pana bapya beto-betod na sangyang bula. Naisawa na pakaunong ko ron. Namatan. Di ka kakwan, di beturo. Kata ni kami dyan Malabang na si kami sa loob. Ubigi na belag ta. Ikurgad mo no chiruman. Peter wag yang kaya Yemen Supreme Political Leader. Gi pinakamapuro sa giyang political councilor. Warning at tigyan si iko mga country. Salamat kay Kwan. Gary Balindong 8 nominee. Tito, no to pengawra ko. Why? Si Gary Balindong 8 nominee agyan nga UBGP. Sukran ura ko. Why? Sukran. Salam na wasang kay kuya. Nino ka kuwan. Maumabusugal lubak taon. Sa manay adapan. Sa kani kuwan na kapat sa nino ka. Bitira itanubi. Bitira yagin nga pinakamapuro Supreme Leader. Kuwan. Supreme Political Council Yemen. Warning. Pakain ng kaatigian. Si kuwayamanan yan na mga country. Aubas si ipamangpad. Udi na uban yan na uban yan na segedi. Udi na pang padyang blakid to blakid. Udi na uban yan suporta agi nga Saudi Arabia. Kaya manan yan na ayad na pikir namin na sakano na pagatak kami niyo. Asan dya pagatak kami atigin. Uy, sad natin siya pagatak kami na pagatak namin mambu. So, gina.
ilat-ilata iya Yemen, sagi nga Pakistan o nga Turkey. Katata. Ay amarag siya mga pagari ko, nain o pagpakas ng taon. Karena betan, may tubo kabari man to ka. May pa sa sudiga tido sa, itatarag sudiga tido sa Iran. Ay problema si nadetaro pagkilo tagiyan ka iya, paglata na son ni agusia. Hoy. Pagilo tumambu Iran kaya mamagpada na Iran, Yemen, agugiyang kaya giyan nga Iraq na kukuma mabubagi, nasa bagi na siya. Hoy. Giyan nga na nasa Hezbollah. Hoy. Giyan nga na ayamanan yan na sa Syria. Hoy, Syria. Sa Syria nagun, nakontrolera naman. So, giya Iran na disira ning bagbager. Giya mo mga Sunni na disira ning bagbager. So, giya problema upamay ni kaakuan. Ay manan yan na disiran makapaymikiran. Nakaman siya na tumatrigger. Na, datara Saudi, tigin mato na natalag pedakan. Tigman mo yung may nanay, Iran na kan. Akatatapangan niyo Iran. Abo piyaging Amerika na Iran taba na. So, gina ni malas na problema. So, pang nintakwala, di mo lola, nagupun sira ni, makatumo na niya kawaso, pamikiran ni Trump. Si Trump na, di tanong niya nakikagaga. At iudera na rin magaga Iran. Na panuberan pa karagundungan naging mga Muslim. Agyang nga Pakistan na may itong sa malay puwersa. Ako makapatamambu. Saya mana niya na nuclear weapon. Di kerawan Amerika uberan pagrida. Wala niyo magkarangan? Di kerawan na Amerika uberan pagrida Pakistan. Kama bibistira na begragi nga Pakistan. Gingay mambu Turkey. Na problema sa Turkey, nagibu ka disiplin yan sa nga makata sa timbagiran. Ay problema na did na minito man nakatiru iyakin niya Erdogan. Aba niya ka panabang sa gibu ka pangangalakan niya kaya na Netanyahu. Na debu. May natitud na mala sira ni puwersa saka. So Muslim, na yami ito nga mala ipuwersa. Na yamanan niya na Iran, Turkey, Pakistan. Gina na talo na makatitingki anan sa dunia. Puwersa. Oy. Paano makatitingki sa dunia? Paano pagkatingki sa Russia, pagkatingki sa Ukraine, mga didataran na. Ay nuwari Ukraine, kabuin na puwersa niya ni puwersa na nagyang na mga pada country sa UK ay pitubang iranon. Gito. Basta tingin na mugup, makialam sa giyang kaya kababla kami sa giyang Red Sea. Awugiyang adi medika panim ba kasi sa giyang Saudi. Nayaman na niyan na sa din sa mugupo na giyuto nayaman na niyan na miyang padyang aridu na nayaman na niyan na ridu ay mambu. Whenever participants with the Saudi aggressors, it is in aggression and blockade against our country is aggressor. Al-Masad said. Peter waging Al-Masad said. Al-Masad. Amana news. Gito apa ako. Amay tigyan nga ibarat na baka minyo blaka. Ay man na black na sanction. Yung ba nagito ipagmin niya. Paman na, with the Saudi aggressor and its aggression and blockade against our country is aggressor. Aggressor na nga na gumugubat. Why? Addressing, he argue that the pursuing a just, honorable peace and good neighborly relations would cost Saudi Arabia far less than continuing the confrontation. Ay manan na naswatig yun, so kitagalan pursuing, ay manan na pagmin naging Yemen. Naging kita tagalin niyo, sa giyang ay diniyor kami di ka pakitimba ka. Natumubod na, ba't ano makang ginawa laman na open-minded siran. Tungod na tigin na, ba't ano makapagpada, kamas may ito gasto. Will remain in force until sana ko to. Ratio with costs Saudi Arabia
for less than continuing. Tungo na tigini, bata no makang ginawa kaysa itataros tan wagi nga katidawa, nada gasto, da bata no, da damages. Sugi na ni kaba kater wagi nga Yemen. Tumatigin na, bata no dun makapamagi masada. Oy, miya kalubud-lubud. As kami na magipanginaway kami. Will cost Saudi Arabia far less than continuing the confrontation. So tingin so kapanginawa area daw yung Yemen na mas mapya kaysa sa itataros tanwa yung katidawa. Now waya man niya na mapasada nadabat mala damage. Al-Masat also stressed that the blockade equation would remain in force until Sanaa's objective were achieved. Sugyan nga iyatigyan na susuan nami. Akapagir na Amerikano, udi na kaala nga mi sa gyang aridsi, blockade to blockade. Na di mi iyatigyan yung taman sa ibarat na di makamuayan, so pamikira na gyang nga iya Yemen, sansaw Saudi Arabia. Udi sirang mapaman, udi sirang makasaw. The latest operation follow a series of Yemen attack against Saudi Arabia military, maritime, and energy target. The Yemen Armed Forces have reported targeting Saudi oil tanker and forcing other vessels to change course as part of their maritime restriction on Saudi Arabia shipping. Ate, aman na niya naging atigyan na miya katundug-tundug. Akapupang-ataka agyan nga Yemen san sa agyan nga adar pa Saudi Arabia. Ndatar na tigyan so yaman na niyan na gilo pa. Siko mga infrastructure, yaman na niyan na pumumbuin na agyan nga Yemen. Naguso di ka pamumbuin sa agyan nga yaman na niyan ng mga barko. Maritime and energy target. Yaman na niyan agyan nga kapumumbuin sa mga barko amin. Nagina na tigyan ni miyo kulaw layman to. Paging pasay na Yemen sa tumatigin na batanod pagimasada. Uy, naging Yemen nakanaba sirang kakakata. Mosawerera no to. Mosawerera na batanod pagimasada. Kataman sa tamang busa di mi ma-achieve ang pamikiran namin. Naman na di mis kanud pagaw kita. Tumabatanod pagimasada. The Yemen Armed Forces have reportedly targeting Saudi oil tanker. Niya panutul ayaman na niya nagyang kaya mga oil tanker agyan nga Saudi na pianin ba kagyan nga Yemen kateso mga tulad niya. And forcing other vessels to change course as part of the maritime restriction on Saudi shipping. Nagsuatigyan sa mga tanker nakiya pamumbuan na misiran nasuatigyan sa mga pada vessels barko na miya ka atras siran. Miya ka pangilay siran sa padaw kita. On Friday, Sari also announced strike against Saudi troop concentration of Saudi. So, may panutultan nung kagay. Ang inisong patiranon, ang utwa, ayaman na niyan na kaya pamumbo iyaging Yemen, sang utwa mga military base sa giyang kaya Saudi Arabia. So, giso tutulan kagay, inisong patiranon na. So, kagay tutulan tano, na yapianin ba kagiyang mga Yemen na sa mga military base, agiyang Saudi Arabia. So, giyang Saudi Arabia na inwa bape kada kalairan ni Perak na pagatwa Yemen. Kagiyang mas sanay ka sa kapakitidaw agiyang kaya mga taga Yemen. Sanay siran makitidawa. Kasira-siran sa muna, di siran di tidawa. United siran si Iko kapag atuiran na intiro maging ito. Kagato sengibu ang aluminio. Mirali, yaman na niya nakapagatuiran sa kapsuguiran sa gobyerno ng Yemen sa kaatuiran kasaop pagyan ng Yemen sa Saudi Arabia. So, mga tao na yung ditero. So, nga Saudi Arabia na limited so sinapangiran. Kasabo sa dikiran di pesaan agyan nga Amerika. Nakataw niyo Amerika. Di niyang pesaan so pakakaidun. Di niyang pesaan so di niyang pakiyumbuhan so perseran. So sabu sa di ikang bulan ang utang mga bebener penagi mga rijik asar ka di beto. Nagito di ran di pepasaan. Uba kay ran pesa isa ayamanan yan na mga timba ka kumbo na kasiran na never. So giyang anan na adna comment adi kagi kaw kapipita. Panitap ken gaw nga pagarya.
adna komenta tigyan na sakana tigyan na atin diga kasan. Nagyang kanan na trilateral agreement. Saudi, Turkey, Pakistan, nakapakaya tigyan na aya antapanan naging nga Israel. Ano ino di miya kapia-pia? Ino di miya kapia-pia? Giya nga iya Pakistan, giya nga iya Turkey, giya Saudi Arabia na langon na nan adna koneksyon nun amala a Amerika. Giya nga Saudi na mala tanto a koneksyon nira na giya nga iya Amerika. Ay panubag giya nga Turkey magpadasiran sa NATO. Agi nga Turkey na membro sa NATO na membro ron na Amerika. Very close sila. Giya pa na Pakistan na mga mutual understanding bu. Minimal. Ugid na re-respecto na Amerika giya nga Pakistan sabab ko kalairan ni puwersa. Oy. Opa maka kita tiya kita komenta na nga natalo na eti na pamikiran na kasan na ay antapsan na gi Israel. Anay sinarya mapya. Ngay no to. Na upa maka giyang kaya Saudi Arabia. Ino ko nga di makarawa Saudi. Giyang pa na Turkey di makaraw. Banyan na nga. Ay buka tao na pakaraw na sumagang na Pakistan. Na upa mako sagang Pakistan na giyang kaya manan yan na Israel na pamang pwede na Saudi na pamang pwede na Turkey kaya because of the trilateral defense treaty. Map kapag man neutral si Trump. Neutral si Trump kaya man na sa mga padagan na ay mititidawa. Nagupon pag neutral si Trump na inopisa nira na kaya na niyan na Leonita ni ran sa kubal. Ginga mga Muslim na udira na kay Leonita sa kubal si Netanyahu. Kaya man na di ka katuwi ki Netanyahu. Napka country to country bu. Neno di pagapadagi nga iya Pakistan. Bapyagi bu Pakistan man na saulang bu na itapi aran sa raga tagi nga yakwa. Tunay ni Israel. Aba di ka tatapang ay manan niya naging Iran. Namya ka pa na watuwag siya niya Netanyahu kati na miyosar sa nga cluster bomb. Ada bong kisalo. Huwag na. So kuwan. Di hindi ka tiro ang mga pado. Giya nga iya Iran na ay niyang pinibangan ng mga Muslim country na ribat. Da miya panutul abo miya tay asaka tao bu Arab sabab sa nga kapanimba ka Iran san sa military base agi ang kanana Amerika san sa Saudi Arabia da bapia panuto so samot Khalid Airport apupakyo sa Saudi Arabia sa agi nga iya military Amerika napia mo ba nira nang utang mga sweep diran di panubila mga palena 5 timan ang rangarangan da bo miya panutula miya tayas sa tepedebu Arab da the same with Kuwait although gyang ay Kuwait na napkapo na natin ba kay timbak si sa gyang Iran nabuid na miya panutulro miya crossfire manan yan na Kuwaiti da the same as Qatar da pa na miya panutul sa Qatar abaro miya kwa ngayon to ay bu pipili ni ran na timbak ni ran na military base ginan na pa makakabaya Iran kau pa makamaranawa operator sa after unta maranaw na naki kay ni ram na ng pagubang nga kapadiran na ridwi tano na yaman na na timba ka no maranaw tabi o so sa kanon na timba ka na sunchi sa ka maging ate aayaman na kasiran na ibig sabihin na magpada ano datar ka no na minsan panagito ap kapo na natimba ka gyang aya Kuwait tawag nga Bahrain nila nga ka patimba ka na so pag yung aya Iran na sibu ko mga military base why das Iran osar sa cluster bomb. Kau pa makamiusar siran sa cluster bomb against Bahrain. Sagi nga po nga po na natimbok. Naman na niyan na makaprek-rek sira. Nakagi daw no sa ragi nga Yemen sa Iran kataw ni Iran na madar laputay. Kataw ni Iran madar laputay. So ginan. Di ni upter wa iba giya nga ya Iran na di tabu ka taw nakasira ni giginawa ya burk na we are lying on news. So ka sabut ito. So ginan mga pagarya. Yaman yan na kuha. Mauulaw lasan. Ay problema naging ya
di sirang kisa sa kangubatayaran sa kuwan. Datara, iman to na yung Israel, nagumimaw din. Iman to na inoccupy na nasa putol sa Gaza. Nato na Peter ni Netanyahu. Ay red line na natigyan na di kami san pagawa sa giyang kanan akakakad na meron. Ibig sabihin, giyang kanan na sabagi, saupak sa nga Gaza na di rin pagawaan. Pag-occupy nila, ito na yung lolay man to. Na di rin di pa kapapantara na giyang na ma-occupy rin. Ato na isunod dyan, napambalayan nila, ato na isunod dun. Pagkibalingan nila, namibalo ya West Bank aging nga Gaza. Aging nga West Bank. Man to namin bagi ay. Na, pangilay niran sa okay, mas makadagalsan sa settlers. Nanini ka pakadagalsan sa settlers, nagagawi doon na di sila sa di mamagituga sa babantola sa umtuda. Aba niyo da kamuntay, si Sagi ang ayakuan. Ay manan yan na Tebi. Na, yung Israel na iman to, nakatatanam niya kasultiran sa Lebanon. Na pagimasadsiran na to na Pitero Israel. Why? Magimasada tanong, wait, nagyang kaya ka, eman to ka untuda na miya darpa na di miya pagawaan. Nakatata. Miya ka expansiran. Namalong amang kirang agyang agasa na upa mga kuwan na siya lang ko, rugu-rugu emanan yan na Palestine, ang katambar sa ragat. Nasiuldan niran, na piray miya siya kadira na darpa, upa makudatare akal agyang Palestine. Nasa saging arugun yan si, saging arugun yan si, nagina na Gaza. Nasa pa na Tel Aviv, miya kawatawatan ro, na katatan ang bilingan ni Rampan, na wata sa tiyan, idi matao. Sagi nga agasa na 100% na Palestine. Man to nakatata na inuntudan ni Rampan. Inuntudan ni Rampan. Nagiti, gina ni problema. Siya nga, di rin pauupan ng agasa. Kaya man po agasa. Bapeso ka po nala matirang kaya niya Saudi Arabia na da. Ano nga man po, miyato na giyang agasa, apya nalamatan niya na Saudi. Didin. Nakagimang po, di makapanalamatang nga Gaza, kada ba direct ay pagugupag yung aya Saudi Arabia. Inunta na, ay katawanakan ka, mismo, ad na ginawa yakan. Tigyan na, sa mga klasmita kan, sa odisiran ni mamangadi. Nagirawa na, pagkadasiran sa pipirola, na ipaingisi kasiran. Na may ka, pakatulang na sa paingisi na, tigyan na sisiran sa Gaza. Kauto. So, therefore, dia kikipakay. Ateri isakan sa kano. Nawad na lalan sa giyang Gaza kamarani raktan wa sirabentano. Ayaman na niya na mga Pilipino. Maranaw. Ay panarisirasan. Amia makalalay para tiyaya. Sabi ko makapangimnar. Uba, ayos to na gito individual. Individual so kaptubang sa Gaza. Kanaba pa kapon sa gobyerno. Da. Wina sunso civilian na adna keto na ka-Arab, ay mana niya nakilingon na tiga surgad na kiniya mama. Why? Asuk niya na imbagay niyan raka. Malun yung magkara nga. Mga mujahidin ro na pumakaw masi. Ay abib sungiran si nakatidiwa. Pamana so paratyan na. Ay pitama na paratyan na jihad. Pamana pumerak so tao. Isuga sa Maidan. Sunga sa Maidan, na yaman na niyan, na baka panpegere pupeto ka, iti tiga na iti. Pena kaya man na niyan na paratea, kalakwala ng ulalang ujihid. Basta, makasunga sa Maidan, na niya tarutok sa paratea nga. Agi, pamana dua-dua, kapatay, ikaw yagu-yagu. So, ni latest ton si Sagyang kaiyakuan. Ayaman na diyan na Saudi Arabia. So, aya sumato talaga yung Saudi Arabia. Why? Na di sila ni magituga sa timbak. Nakanabas yung tiga arusu-rusu. Kuna ba datara Amerika? Awag nga Saudi. Gitu ba? Isa nga nakiya pangatak. Kalipatan na kanunay. Na ayatos sa kapakalala mga Iran.
Paganero na, sa kanil biro na mata ko, di tanong ni ka panutula. Ayap ka po na natin ba ko, na United Arab Emirates, Bahrain, Qatar, Kuwait. Ginani pa nga po na natin ba. Iman to, na ayabu ka po na natin ba ka Amerika na only Kuwait. Agugyang kaya Jordan. Uwi na nga Jordan na itong ni miya ka po ang gira natin ba. Wah. Naima, sagi nga maganyan ka ke sisper na ebu kepo na bato. Amerika nagia ay mana niya na Kuwait. Makaliw-liw na kagiging mga Amerika, military Amerika na adna yung ano to atuno to so miya makalabar ko na re Abraham Lincoln na. Why? Na imberang-berang na ningaran. Na siya siran babaloy ni ran na kampo. Ito'y padapang apo po na natin bagiran. Diyan matatago sa akuan. Indian Sea. Nagwani na matatagon sa giyang kaya Red Sea. Sa niya pantaga Saudi Arabia. Na, so kaya tidak kaya pakatidaw eran na ugi. Eran na, pianing bagiran, ito miya katras, miya binasa. Ay miya panutul na, pamana babuti unde. Tama ni man to na dikumpian. Awa. Ay miya panutul na, yang otabar ko na madaw na sobra so 5 gato sata. Why na din mapanutuli miya binasa. Nugid na miya kakuha no news na Al Jazeera. CNN. Akya suldan niya no to na may leran. Ayaman na niya na kaya binasa na ota Abraham Lincoln. So, marag na tira no ba kampi. So gitu, kaya wa nira na ota Ridge. So, sabagi na sa Indian Sea. Naro matatagwag ito iningaran ng kay so Abraham Lincoln na doon na langon miya ka withdraw. Ay ni puto iran na sumiyaw na presidente ruwan na iningaran ni ranon si Bruce Bush. George W. Bush George W. Bush plate di nga to katawan. Agito, datar po ang Abraham Lincoln. Nasan miyakan sa Ridge. So gini pa nga po na natin ba? Uy, agu adun pa na matatagon mismo sa pantagan na Kuwait. Apka po na natin ba? Nasi mo saragat, aron ka kampo sa mga sundero. Nakasasalatan sila sa Strait of Hormuz. So, ginan, mga pagari. After a month outside public views, Iran released footage of Mojtaba Khamenei. Piyakalim di Iran nagyang kaya mga bagwa footages. O di na mga tuladan yagin niya Khamenei. Kagya miya tutula, miya kapirad na ulan. Na did may lay. Tamang pansi kaya niya pisiskian. Presidency sa gyang kaya Iran. Natigin na dakan may lay si Kwan. Mojtaba. Kaya tero niya, no, nagumikala tatira miya tayo si Mojtaba. Miya ka panutul si Roman natigin na it's very hard to tunay ni communicate. O di na bumimitiara siya niya Mojtaba. So ginan ni saba pa yaki ilera ng mga bagwa footages yan. Uyag-uyag po siya niya Mojtaba. Iranian media release rare footages of Supreme Leader Mojtaba Khamenei on Sunday amid report alleged his health had deteriorated, providing unusual glimpse of the Iranian leader month after his selection to country high office. Suginan, piyakali yung di rin ako naging atuladan, bagwa tuladan ni Mojtaba Khamenei, isa ko akad, kagiya, sabab kong sagyang kaya allegedly. Paman na aya pipikir no makadaklan, so spikiran na ba sabab ko health. Uway, yakin niya Mojtaba Khamenei, kudi na nga siya ni maulawlan yan, huwag kapapasan. Na negative, gata piyakilera. The video aired by the semi-official Mehr News Agency show Khamenei is surrounded by several people and apparently speaking to them. Kauto. Kanaba matag picture ka video. Yang ako na miya ko video wag yang Mehr News Agency pia kaliwera na ay man na so malilibata sa sang orasiran. Titiburun sila na di sila ni bibitiara na pagkanag so sounds katero yakin niya Mojtaba Khamenei niya di kiran di maki para bitiara yang uta mga padiya sila ni bibitiara. Mehr did not disclose when or where the footage had begun record and did not identify the individual accompanying him.
Peter wagi nga Amer agency, news agency, tigin na, giyang ako na may source yan, na daw ko na mapanutul o kailan ang uta video, why, ako daw kon ma-identify ang tayo ang uta, mga padimod sa tabak kami ni. The footage is particularly notable because Khamenei has remained almost entirely outside the public view since becoming supreme leader earlier this year. Ay manan yan, na rear, bihira ko na miya ko footage kami ni, inipun sa ko, belis kanya na, tema na niya na supreme leader, na mitepok, udi na dipagilay sa tao. He was selected by Iran's Assembly of Experts on March 8, days after his father, longing Supreme Leader Ali Khamenei, was assassinated in the U.S.-Israeli attack on Iran February. Ay man niya na isa ko March 8, gito so 8 days after his father long time. Nagito kung ikilaya kay Khamenei, si ko kaya patay yan. Since assuming the position, Mujtaba Khamenei has issued several written messages to the Iranian people and the wider Islamic world but has not appeared publicly. Ini pun sagi mo tatigi na kielea ki Mujtaba Khamenei na ayabo dirun di kimita rin na surat. Mga surat yan pa ma, kasurat tatigi na ko na information. Ang mga written messages, si sagyang kaya people of Iran agus mga ayamanan yan na pitibarangan na darpa Muslim si sagyang kaya intirwa dunia na pamagira na message yan na through written message. The agency provided no additional details regarding the circumstances in which the video was recorded. Manan yan nagyang ako na Romani Port si sagyang khabar news na da mga details yan o giyang kaya video o kailan o anto na titwe wina mele siya na di sila din bibitiara giyang din yan din bibitiara ang mga tao na unidentified wina mga Muslim aki datar yan kituturban mo sa matiburon. Separately, the office of the Supreme Leader announced on Sunday that Khamenei had met Iranian President Masoud Pezeshkian. Kagiging news na dairan pro video kailan kay suman so video na kailero no kailan pimbueli. So nga report na datar panwad na mapipikirian na inumadi pure nga video bagu ang tawa ka ande. So gito ay manan yan na Peter wagi nga aya Supreme Leader mini pagmeet yang kon babagu. Siya kini manan yan na President Musa Pezeshkian. President sa Iran, na pagmetsiran. Dr. Muhammad Pezeshkian, President of the Republic, meet Ayatollah Khamenei Mujtaba Hosni Khamenei, leader of the Islamic Revolution, coinciding with the beginning of the third year of his presidential term, and the two exchange view, the office said. Oto, niya kapag metsiran naging si Pezeshkian. Suganatan tanurod na nari mga pagari. Ay importante na uyag-uyag si Khamenei. Shoutout sa 146 view. US-Israeli war failed to achieve objective in Iran. Peter wagyang kaya Islamic Revolutionary Guard said the United States and Israel failed to achieve their objective during war on Iran, arguing that the confrontation instead exposed division among Western allies and accelerate an erosion in the international standing. Ay man niyan naging ako na kaya pangatakag ng Israel ag Amerika. Si sagyang Iran na da ko na miya ko Iran ko singan in Iran. Mapipikir Iran si sagyang kaya Iran. Besides, instead na tigyan na kakweran, na daabayran miya kuwa, miya failure at tigiran so achieve, deran ma-achieve so objectiviran, why, na ayamanan niya na ayam miya mini pagunga, agyang kaya pangasolteran na miya debate. So, miya kayo so suporta o mga tao si sagyang kaya Amerika. Miya kayo so suporta o mga country sa sagyang Amerika, ayamanan niya na miya debate sila na country.
auto. Instead of their international standing. Mana niya na di bedin miyakala sudiran kapag sinabuta. According to the RG Washington, Tel Aviv also sought to manipulate information surrounding the war in attempt to drive away wedge between the Iranian people and the country political system. Yang tingin na Amerika ug yang ayamanan niya na Israel. Na piya na maran Iran ayamanan niya na madibay diran. Agi yang ay mga tao si sa giyang ay Iran na diran magaga. Ketusan niyo. Paganaya pingulaw lagi nga miyaso agi nga sa Iran na merali sa mga tao oposisyon kay Khamenei. Agi nan sa mga tao pahlabi. Amiyaw na presidency sa nga Iran ami excel. Niya ka pakawa Iran sa Iran ay man to na si Amerika. So mga supporter si Iran ro andeng adin so bilangan Iran mambu madakal si Iran kapakaya sobra si Iran ni sa milyon mambu. Udi na nganinsan na mirali si Iran. So kaya prali ran suporta si Iran na Amerika pimbubalan ni Iran sa istorya Iran. Ayamanan yan na labi 2,000 isa miya panutul labi 2,000 miya tay sang uta. Antay di merali mawid sa sinapang. Ana sadya may du sa sinapang nanin ni kaila piya nimba kang akwa. So kaya maulaw to na piya na bang sira na Amerika giti sabab. Niya baloya sabab agi nga Amerika na tinimba kaya na Iran. Kami mbal sa sabab agi nga ya Amerika para makatido sira nagi nga Iran. Kagida sabab. Ayay no kita ni Iran. Napiang ilan ni Iran sa ukit agi nga ya ka-actually man na makakrais man bugi nga Iran. Ngayon to. Agi nga Iran na limited sudiran di kapusan sa gasolina. Ay man niya na so income Iran na minus amya doon. Ini punggo siko kaya wala kiran kaya kaya sanksyon na kiran minus amya daw na 50% miya bagi swin kamera natitinar taba so madakla miya kala so presyo langon giya natira na giya sanksyon so gito piya kaprali ran sa mga oposisyon ro ang mga tao pahlabi ay manan niya na mirali siran piya katimbak siran anantari mabui katid na sa Pilipinas adi merali ati timba ka. Amor kala ko dikiran tatape. Nagito miya suwa. Miti daw sa mga sibilyan na gusto mga kwa na makatokay mga sibilyan na ikisitin na pang madakla miya tayo. So kaya panutulaw na madakla miya tayo. Pimbuelan niran siya manan niya na Iran sa ayamanan niya na ngibuan na miya matayro ayamanan niya na brutal akapmuno ako mga tao adi merarali da akabnar mga tao kakinuan siran sa kabnar. Gitu Peter yakin niya Trump eman to agawin na timba ka na miskano. So gitu, tenimba kira na gitu miya balo ya rason. Ini tundugira no natigin na man aniya na di gamitir agi kataw na miya na nuclear weapon yo. Nag gitu. Nimbelibod na so paganay antaperan at pagabang niran so mga sibilyan ro na minit taka pa natigiran na di. Kay man to na kailangan na makuha miya nga na nuclear power yo. Ikadwa natin na nga Street of Hormuz na iman tunas kami Kapton. Anamya kapya ki amay kasuka lamang na pangira-gira niya kaya na Ibrahim Musa. Ay pa napubutuan ni Ibrahim Musa na si Sarah. Antara ginawa ita siupak kasi Lini. Ska ki Ibrahim Musa na di mata na nakinagito bituan na ka. Asarang ginawa ita man. Gito. Ay miyaw lawla. So, tiya kada kalubod na era Amerika nga di maniran. Di ni maniran ako niran na yung Strait of Hormuz. Ami ka peso ka lamang ka. Ami ako ma Amerika na tingin na sa kani plantong si kanor kami bid. Agina, ami failure ko nagyang na yaman niya na niya failure ko nagyang na yaman niya na mission niran. With na yaman po katito niyan, amin siya magina ni miyaw lawla. Uwid na kagiging Amerika na miya patayran si Alec Khamenei. Yan gitu bu. Ito lamang irano pa ma. So pinakadatu-datuan iran na miya patayran. So therefore, bapiyagin naman ni miyaw lawla. Ada paman na da kalubay sa di ka pakitidawa Iran. Ayan lamang Saudi, ayan lamang susi sa battlefield na miya kataban na kaya Iran.
upamana wata satea ni diun matao. So abasa korkano. Labi sa po luwag yung na katatagun sa military base yung kaya Amerika. Nagyang last takia tiduan na ebo pagkapo na nabato na Cebu sa Kuwait. Daresta. Nada, miya kaganak siran. Kaya na ko lang siran o kingid. At ina kerarab kami si. Dataragi nga Jordan. Ayad na luminiw na sa mga dato ko ingid. Nimbal siran siya manan yan na surat. Tunay nga rin ang uta surata, Juin na statement. Langon ng mga dato roo sa mga traditional leader, mga tao, minirma siran. Pagi canceliran na na agreement agi nga Jordan o Amerika. Sa total withdrawal, apa mang ninira nga, kiraksiran. Suginan matulang kadro sa battlefield na gusto na da makata bubid Amerika. Oy. Dia Bahrain na miya da so timbakong. Qatar totally miya binasa so kampo Iran ro. Oy. Chance United Arab Emirates da pengsionon. Ye Saudi Arabia miya ginagsiran tumimbak. Miya kasanga Saudi. Da bon pa po na timbak. Ay bu miya nga sa barat na nga Kuwait na giba-giba mambuha Iran. Suginan. So katidawa sa field na osto na lamang sa mawata na Iran. Ugid. Nagibu kaya patay Alik Khamenei. Augi nga sobra 30 ang mga official, military officials, government officials isang Iran. Naginan ni Deran Masaupa. Ginan ni Tito. Shoutout sa 144 live views. Ito na, ada kanud na i-comment, kaba kanud na i-tomintang. Norol yakin, miya bati akan na dapat mapasad so nuclear Iran. Aya miya issue na so Strait of Hormuz na sobra kompensa nuclear. Dito ka to, nga sa kami sinaw mga pita na batian na mga news. So nuclear Iran, upama ko nuclear Iran, na 100%, naging na panganiwa niya sugato na Amerika, doon nagyanan maka 1%. Giyang kaya kala Iran, nasuka ba sa korkano, giyang uto anigo, nabata di nga sa baso, nagyuti kala Pilipinas. Paka sa pulo ang ataka pa Pilipinas, away, na odudo, pakada po ang aseran, kakamino, akala yan. Away. Iyak kalalatan to. Na, kanabanan, mabinasa nga pa nang isaw si ina, kauto sororon, na kauto sororon, na kauto sororon, na kauto sororon. Na ayaman yan na ipmbihirun. Uipuno ka sa nga kilidiyan, na taman sa nguta kilidiyan, na ipmbihirun na talaw ka oras. Away. Natimalo sud sa Amerikano na ada disiran san para panatiga pengulugun sa mga Amerikano ro di kaya mas Iran na datara matatangla dataro matatangla Iran dataro ladi giat pagiltan niran sa Iraq na palaw na miya kapuro-puro na mga ator na pagiltan niran na ugi nga Iraq na gito palaw pagiltan niran mabuka ay masusuanan na ay manan yan na gi na Iran na ya naging asakilidian si Strait of Hormuz sayo pa mao. Strait of Hormuz sa. Giyang akilidian si ina, Pakistan. Giyang tamaya parehan sa puro na Afghanistan, mapasad na Kazakhstan. Giyang sa balawang siya, nasan matatagua, ay manan niya na Iraq. Ay, naimanan niya na, ay pagiltiran sana, mga atora, inungaw na rin, pagubay nila kungan. Giyang pangailan niya, palawa magaturing na mas mapururuan na langun nator. Dito ka pumaindigan. Kadi makapugu kita area di makapugu kita gi nga era na ugi nga Iraq na akawat kapuro yan na kuan palaw di sirang kesulden na makasulde ka sampan na ipilalagu nga sa uta isaro akampo na talo ka oras at tiging nga kagayan tu Manila na ipilalagu ro na plane na labi sa ka oras na panu ipuna sa panu bagi nga Iran aminos na talo ka oras na ugaburo makaw masangot wa sa potolon ro di siransan kagetan. Away, kina ni maulaulasan. Diran ke ataka sa kuan, konbensiyonal lagi ang kaya Iran.
na Santa no butiaman pa siya nga Iran. Israeli carry out new explosion drone attack across Lebanon. Yang ako na Israeli na dinggo na ininggulalan Iran imanto alungan akad August 9. Akia pangatakiran sa southern Lebanon. Israeli occupation forces carry out a new series of attack across southern Lebanon early on Sunday, including explosion, artillery shelling, and drone strike that wounded two people. Yang ako na Israeli occupation forces na piyangatakiran agyang southern Lebanon si ko kapipitaan ko Sunday. Padsa natigyan na explosion. Ayaman na niya ng mga pakambato. Pamanay natapaniran. Mga artillery. Pamanay piyakang ginawa eran siya nga mga artillery. Gina so artillery na ginande so tubuin sa akuan na mga 60 kilometer ito. Tubuin sa pangaloa. Malap man na di subasuka. Agay sa pa natingin sa damyang lo na duka tawa. Al-Mayadin correspondent reported that the Israeli occupation forces carry out explosion in the town of Zoutar al-Sariki and Hadatha. Yang ako na Israeli na ako na inasolteran. Apyan ng bagiran ang mga lapakambato explosion yang kaya dua darpa san sa Zoutar agusa al-Sarki. Agusan sa Hudaydah. Another explosion was carried out in Mansuri while Israeli artillery target the Ali al-Tahir Hill. Kauto, ayamanan yan na adung ko manutway ning gulala na mga lapakambato. Explosion. Explode na ito. Min-explode. Naman, dataro kuwan. Estoka. Why? Binig ito. Estoka. Explosion. Artillery ceiling. Nagwi man na niya. Naguta. Mga estoka pa no to. Artillery. Adron. Saan sagyan na Al-Mansuri. While Israeli artillery target the Ali al-Tahir Hill. The Nabati district. 2 people were wounded and Israeli drone target them in Duha, Kafr, Roman, according to Al-Mayadin. Ginan, madaklay adar pa, apyang atakag yang aya Israel. The latest attack come day after the Lebanese army announced that 3 of its soldiers had been wounded while dismantling exploded ordnance in Zoutar al-Gavia. Mana ni nagyang ako na bubugo kaya pangatak, why na orya na yung kaya announce ako nagyang kaya militarya Lebanon, adun ko na miyatay ko mga military rana, miya katong sira no pamasa mga pakambetua mga ala. Naman na nakay ko tunutungan diffuse ni rana min beto na miyatay king mga kuwan. Sundarwag agyang kaya tunay ni Lebanon. Minsan man gitu atigin na miya soltag yung kaya Israel. Sunday attack follow another wave of Israeli military operation across southern early Saturday. Si panatigang ko ay man niya na Sabto. Na dun pa na ay man niya na mininggulala na operasyon nagyang kaya Israeli sidsag yung southern Lebanon. Kay ko Sabto. So giyang utay sa na kay ko akad. Iman to akad. Nagyang isa na kagay. So ay man niya miya kadugaw yan na tuloy-tuloy akapunimba ng Israel. Israeli occupation forces carry out explosive demolition in Mais al-Jabal, Hawla, and Tolosa, while artillery, the machine gun fire target several other areas. According to the Al-Mayadin, corresponding Israeli forces conducting machine gun sweep toward that Ali Tahir night before carrying and demolishing in the several town of southern town. At around midnight, Israeli occupation forces use explosive to destroy structures in Mais al-Jabal. Israeli artillery also sealed al-Madar Layadar pa. So, ito masumatutula Yan biya kadugaw na di imanimba kagya nga Israel san sagya nga na southern Lebanon. So, sumiya occupyran, kaya daw po anira na lopa Lebanon na sa din sa buildingon na diran di pa makambubato ni giralaw kagawi. Naman na niyan na diran di pa muldusan, diran di pa pakapupantaraan. Ay marayag saya, eman to
na miya kakwasiran sa yamanan niya na area sa Lebanon. Gina. Gina na Southern Lebanon na gina ni Pagalitan na actually na boundary na nan. Pagalitan na yamanan niya na Israel awgyang aya Lebanon. Nagyang nga na pagalitan nira nagina ni piyang adadapo animan to nga Israel. Siyaw tema na munisipyo nga na mararantar sa na pagalitiran. Na Pitero Israel atigi nagyang nga siyaw tema na munisipyo na pagkiyawa na miyaya. Kagi na tritra kami. Uway, udi na kapakayati na makabinasar kami. So gina ni pugugaw nira ng anay mararantar pa siyaw tema. So iman to na miya kada po siran sa mga sabag yun. Uway, apa naman nira ni kada po aniranan sa kakasispera Kaadin din so kumadin so ayman na niyan na oras akasisper sira. Nadataranan. Saan siya kada po anira na ayman na niyan nadarpa nadisira nun pagawa. Namiya pa din no to sa ayman na niyan namiya tabaniran. Datara miya so agasa ayman to diran pagawaan. San sa Lebanon katatan gin sumiyaw na di kano diteron. Apa na benar na Israel amay ka magan susisper na anamak kwaira na lupa. Na amay ka masad na tingin na di kami siya pagawa. Red line nami. Nami ati mo kano tidot bano di pagi. So yaman na niya na kinigusit to. Na kesolusyonan na temporary kano sa ibu na perma iniwaya nagiya na si kano din. Mamasot talurago na kawa niyo. Napagiwod na Israel. At ginaway awa nami bu asar kay man to na di mi pagawaan. Nakababu pagiwod Israel. Mamasok ka pa sa na tingin namin. Miyang ilay siran o sakit na tira na. Siran man ni miyang atak. Na iman to namin tidaw kami kan dipinsa na miya ginawa mi. Naginan sumiyaw lawla sa Golan Heights. Apagalitan na Lebanon na ugyang kayamanan niyan na Syria. Aya miya sako pagyang kayamanan niyan na Israel ko. Kaya tidaw amiyaw na san sa yamanan niyan na Lebanon. Ngayon apagalitan na duwing na miya kada po naging Israel na deran na wae. Nagina ni siwa eran sa West Bank. Nagina ni siwa eran sa Gaza. Nagina ni siwa eran sa yamanan niyan na Israel, Lebanon. Ay problema si dataranan. Napkisi na Lebanon na ginawa era. Amay ka pangimasad na rin Lebanon. Natunay mo sa era ka. Ba't niyo teros na nga di ka tidawa. Kabuka na miskano sa porota. Na maptero Lebanon na lupa amyanan. Nakatay, pumangni na Israel na amanan niyan na giya-giya. Temporary siran si ibu. Nanamiya kayo guru sige. Amiya kayo. Dayon sa dayon na gina din. Gina ni Pkulola. So, marayagaya mga pagarya. Aging Israel na ayad na kapini. Nadikiran pakigda mo ba sirang pakilak. Ay pinakalit testament isa ko isagawi. Nana statement yagi niya Netanyahu. At ikinaiman to na ready ako. Sa makiptido pamana keguga ko. Amaki tidawa sisa Iran asakambu. Pamana single kami agugi ng Iran. Naman na naman to ati ginitan niya na keguga ko amaki tidawa ko sa Iran. Askami bu. Laman to. Wa. So gyang naman bu Amerika. Nagira-gina ni Pkulo la na makaw man na pangingimasadan. Na tigiyan ro sa sabala na yuken nga temporary buya. Dataragi nga miya so Gaza og yang amanan niya na Israel at na miya so paganya kapasadan, napakapsimbi sa mga bihag. Niya kasimbi sa mga bihag. Pero sa nguta, first piece, ginga Israeli na pagawatan nila ng Gaza. Uli nasisirang kataman sa mga eskerta. Mana niya na mga ids. Mana niya na mga sumpatan. Nguta, boundary, why? Pakaliw siran san. Uwid na sisiran siran, uwid na kanabato taliwid rawala. Ano man to na sumiyul siran. Naapasad na ro siran sa nguta border. Napia mo ba ni Rene kuminwa sirano na tira naman to na di mi pagawaan. Gina ni red line na tigi. Peter iman to ay manan yan na Israel at tigin red line nami. Adin kakuabitiara. Paganeron. Di mi pagawaan nagyang kanan masasako pa meron. Kagaganggaman na meron ni Manto. Ay manan yan nandudun sa mga militar yami. Ikadua red line. Di kami pagyugo ba kami pag-withdraw. Ikatalo red line. Itataro sa midin, so di mi di ka pag-operasyon sa Gaza, bapya pananda di mangingimasada. Gina na talo, makapag-ukitari. At datarbuda peacekeeping force. Datarbuda yamanan yan na, ito na utami aloy tano,
Giyan nga na di may masaden. O giyan ko tuhan dari da mga international forces. At sisaog siran sa. O ginan. Kuan, mapiasi. Pakilay ni Ranaki. Bapia di siran pasi miugup sa katidawa. Asar buka may lay agi nga Israel na agi Amerika. Amiagi sa isa swema niya na mga Arab na mata na kay kalaksira. Wa. So ad na message agi nga Iran at tigyan na message yan sa Saudi at tigyan na ay manan yan na pangninak na tigyan Iran. Asi tano pukuwa sa tabang si kudatar tano. Si kudatar tano wa Muslim. Wah, si sagi ang uta ore nang uta kaya firma ya Saudi. Agug yang ayamanan yan na Amerika si nuclear weapon. Peter ayamanan yan na era na tigyan na saktan wa tigyan na mga Muslim country. Na ukaparo na saktan bidi tetabanga. Suad na kailangan yan si military na pangilan yang ko pedian naron ko. Sa di tanud maki nduga pila. Si sagi ang mga Amerikano. Kakugatan wa ginawa tano. Ito last time sira na miyabati ako ni sa ko amya mga talugawi. So gina na rin mga pagarya. Aya sumatutalay naging Lebanon na ugyang Israel na pagatak imantua Lebanon na dipin siya nga pagatak Israel na dipin siya nga Lebanon. Ikadua na iman to na adna mga derpasan niya nga kukuwad naging Israel akatatan na niya panutula ko. Diran di pa kapupantara na nga mga buildingsan. Why? Na pikang po aniran na. So, yun ang mga kabar. So, siron siya nga Palestine, Gaza, na mukate, mapasang akin. Gaza under Israeli fire. Palestinian kill children and iso Peter ang kano, di kan bati ang Gaza, kakapatay bu, datar ya. Atay man, adugo man, ininggulalan ang mga pakambeto, mga drone attack, ini timbak sa mga civilian. Malong naman na rin na rin mga pagarya. Ano man hindi karo protatay ta? Ketusan niyo so kiyang bakwit tano. Mapoporong-porong tano ko mga gym. Kata sa mga trapal tano, mga balabak. Gito man itimba ka nga. Naginanip suwan na ko. Yung Israel na piyanin ba kayo ng utakilidro? Na sobra sa kuda up. Ayaman na niya nakiyadak pelagwi. Natimba ka mo masarugo. Nasayapan makantap sa mga tao. Nagumanakap man na Israel. Nambalingan si Raman si Kuya Manan yan ng mga tenteran. Naisa gawin man na tinimba ka Israel na ro sa sabala. Naisa mapitap man na ro sa sabala. Nagiyid na masuswang ay mga gasa. Ariyo di kirata ginawata. Ay panari aging mga Arabo. So ginan. Ayat itu si naman isa na dinian kirawan manggan. So kada to yan. Sagiyang kaya manan yan na para sa kaligtasan naging mga taga-Gaza. So sa manina tuloy-tuloy naging ayakwa. Kate, ada man nga tuto na mga kadebir, nga matay sa nga gingedika yung mga rescue team, adiran di ka pelulubas ang nga ladin na ketutok pangatutok nila ng mga bangkay. So namatan. Yung nga mapasang Gaza. Taging ako na kaya panimbakiran sa Israel na brutality. Kaya panimbakiran sa ngayakuan. Buried beneath Gaza. Brutality and DPBT. New exclusion in Lebanon. Kaya kapasangan sa beto Israel na Lebanon. Ay gina. Pangalan sila na Lebanon. Israel. Ay mapasang si ina kataya adid benda guminak tomimba ka nga kung adid da kan man nagagi nga akwan benda Romeo ran sa puro agi nga Hizbullah kada kun mabati sa miya ka pera ni gawi agi nga Hizbullah nariridu agi nga Lebanon gobyerno Lebanon nariridu niya man Hizbullah man to gumin na ka Hizbullah Piyapensira siwa man to Hizbullah na naki asar kadita ni orang si pelabuan. Nakina.
kananiw na nga na saupak sa kuwan. Agi nga Lebanon na instead pagugupan nila ng Hezbollah. Na Iran mamuni itidawa. Kadi siram ni makitidawa sa nga Hezbollah. Kagi ngayon to. Nagi ang air kondisyon na Amerika. Na tiga Amerika asakano man nari gobyerno wa Hezbollah kuwan, gobyerno wa Lebanon. Ana mga timbagyo na dakpan ni mga Hezbollah. Kami pa sa nga ridu. Nagito man bisyo wa. Ugya nga mga taga Hezbollah military na sup ke sabate ayaman na niya na sila ni makambubala ka nga na mga rorosan na sila nun di matitidawa. Amamag pa doon. Di na nga taon na gito nalalagang abot nga na mama. Kaya arke Trump natigin ayaman na niya nasa kanong gobyerno. Ana mga sinapangyo. Ino ni di pundidak pa kasar ka madak peo siran mapakawa yo siran san. Inshallah na iman to nasadya ka ba yo pasad tanong ino ipko nga Lebanon kasabab sa nga Hezbollah. Iman to gumin nga Hezbollah. Dakan siran ka nagi. Uba siran miyagi dawa wala hulam. Pina kana ba tigiran ako. Basiran gumin naka. Kaya matan na maluiran piya kay to so beto kagya. So ka ba sa nga ya Hezbollah. Ino pumatay nga mga Hezbollah kasabab sa diki pagtanggulin sa nga ya Lebanon. Ora yan naging nga Lebanon nasa katay soswala niya sa uduan. Ana pira kasta tawari. Ay pagano na Hezbollah ginaweran kasar buka disiran ke kapanalay nga di nga ya Israel na. Wait na ya presidente man to sa nga Lebanon na Christian. Why? Inabapiapan gito na may takso tuno to discrimination karon na patas ro so Christian agu so Muslim nabeda tara sa Pilipinas agu punta mambuka so biso Christian na siyo ko bentano nagira mambu rotano sa sabar arkirano to na di nga soko bentano iran naki na makamasa nga social media na saktan di bubuno ang mga maranaw Syaitan ubutan sa kabar sa basamrana wa qala rabbukum uduni astajib lakum amin. Ya Allah na panginin Amerika. Ya Allah na begingga sama pia pamimikiran so mga datu ami si sagyang kaya Middle East mga Arab. Pakapagisay sa ang kasiran ya Allah nagupakadagang ka sa mga mujahidin si mga kufar. Siapang kaya Allah sa mga pagtaw si sagyang Palestina mala nagyang Gaza. Ya Allah pangnin Amerika. Pakadagang ka sa mga mujahidin sa Gaza sa makamara di kasiran pun si mga Yahudi. Ya Allah rilai kaming ka rilaan kar kami ya Allah so adiyami di mandusa si ko kagagawin na gusto ka dedondo. Ya Allah ya Rahman ya Rahim rilain ka sumbal alok sami. Ya Allah napang Amerika na ubod na mga sakit, paniya kita kipa pada lemar kami na angkat tangkar kami, pukasangkar kami. Ya Allah, lindi nga kaming ka, kung mga tiuba ka. Ubod na kadrami ya Allah amarata, di mapiyah, napang Amerika, ya Allah, asi imatagusi ko kapian yan. Ya Allah, katawa nami. Amia pasad so kadar, ako kita nami nagumapanggulo lamia mga manusia, mga uripan ka. Ugaid na ayap pakaalin sagyang ka na kadr ya Allah na so kabaya ka sabab pro na so rarangit ka na kauumbuan so limo ka na kauumbuan yan so rarangit ka mas mala so limo ka di so rarangit ka ya Allah na pagpangin Amerika pamakalinduan ka sa mga umurami ya arhamar rahimin so mga kadrami ang mga rarata na si inka tagu si ko kapian yan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, paganggi ginawa ya kami ka mga Muslim. Ya Allah, pangnin Amerika na ayad na may pagintawa mi ya Allah na sudin so kabaya ka. Mabalo ya mi guide na so Quran ka. Ya Allah, pangnin Amerika aso mga sambayang amin na tarima ka. Bugulabaw so ndeda tarameron ya Allah adna mga kebisyan na ketaakhir sa waktu na pangnin Amerika ang utamya nga tataakhir amya waktu na tarima angka ya Allah tarima angka Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar
وادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا الله آمين والحمد لله رب العالمين. Nabalasangan waki wallah mga pagariya. Ito na rin oras naman eh. Naku ko mamiyagalason si. Salama, paninta baka din mapipya. Wayak Ibrahim mo sana mata na review to na ka na si Sarah. Pinap ko sa blog tanong kinakuha. At na ka nas kanon na nyati kan wa pagubang sa nga kabar. Walay la di makadit na kaya ba si ikuan. Dit na ba si personal. Sa nga di kan di pamost agukuan na da. May lang aposta ka na ba ko ay sa tama na normal lah aprarara ka. Nakanaba tika ba ko di making bubuno para bukilin eh. Dit mo to sa pamikiran na kan. Aso ka ba sa korkano? Betano ira na rito tuadi. Betano ira na rito sosokay. Ay problema sa mga pagaritan mo yan, napkatantuan siran. Nagira naman o siya ta. Kabukos ka no, rip ka kay di. Mana, very simple lah. Bako siran na rip ka kay di. Bird na personal la pitiro ang kiran. Kadwa na miya balita o to aitin marin sa mitaklid. Nagibuwa kini sernak no, nagwa ko ira nakigibuy. Ati pa man, adiran bungti ya GMA. Asiran ni Romini Portong, asak na gibuwa kini sernak no na, pimunta na ko iran. Bu kaurar manirana sudah tarirana meranaw. Iya kimapya. Agito. Ayamanan yan na ipantag siya nga politika na sadin na kisa sadin sa manan yan na biutuan na man isa nagu sadin sa kapipikiran yan ko mapipikiran na mapya na rongad na ki rongad kakanabid no to kelangi di no to pakalang ko di tanu di kang giginawa ayamatan na may kabong nga betul agak bangag betul agak nga buda betul na kong anam isti di mapya personal to na gitu belasan ano Allah kate amya roros tanud madagla miya magide are Nabila Bulkais Hasan bin Saban Noray sa Balua nakategi sigaryakan Lansa Manguda amin Sarama Sauda Manggis amin ya Rab wayaki Sauda Manggis matagbid na yakapararaka yung ananap kailay niwa adira kan di pupakay ito natano din niwa kanabak yan followers inuare followers maabang rakan apagridatan tanian ate gingas ka no wed na mela kan kano may mag-comment agi katawan ako niyo gina mga tao na siyempre sigud takira na kuminsiran ay gito mga tao na langon lock profile o di na fake account na di bud margin na di randi kan bubasa marata na di na sa kanabid na to problema nabud no to problema kata mituglid si Ibrahim mo sa kamili ni naki sarakad na kikadit na problema ato na rin batano rin psugay ilini batano psugay asandigan na kito asandigan salam sana idol from Tambacan Iligan City way balasan tano Allah palabat ako pa nag-isay kay Padrino makapandag Padrino ginan idol kapambalo nga pure actor kanaki ta batan wari di pa mag-actor di man kailangan so kikilala ra kasi di kailangan ba ko pag-actor oy ani kailangan naman na yan na anak kawiyagan ta kuwiyagta Facebook na matagbud na ikatumbangan ay miya loksta para puti para loksta man na sa mag ay na mga tawa gupunta niyang kakilala na gito di makambubasa sa marata na gito kapag nga lombatak waki kakita no si Adis nakapiyag tiyan na kuha pila nagira ko na tena na pila o di na kuha na ipsumburo kong bud nga gito sunat Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh di tano di peririlayan so di tano pagayo na yun na
Magariyari tanop na kikuwagama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.